Pipila ka Mindanawan nga nagpuyo na sa Estados Unidos ang nalipay sa kadaugan ni Donald Trump isip President-elect. Apan gilantaw sa usa ka political analyst nga magkaproblema ang mga Pilipino pag-abot sa immigration human sa maong kadaugan. Apan magpabilin matud pa ang alyansa tali duha ka nasod. Ani report ni John D. Esteban. Malipayon ang Filipino-American nga si Amelia Core Lombardi sa kadaugan ni US President-elect Donald Trump nga mausab ang iyahang gibutar. Si Amelia, taga Davao City, kinsabay ti katuig na nga US citizen ug kasamtangang nagpuyo sa Tennessee. He brings positivity to the American culture and the rest of the people living in this country, not only Filipinos, will receive the same benefits, lahat-lahat ng mga tao. His presidency will unite all people in America in order America to be great again. Sumala sa usa ka political analyst nga sa pagkadaog ni Trump, posibleng mas moistrikto ang immigration, ilabi na sa mga undocumented o mga illegal nga nagpuyo sa Estados Unidos. If you are planning to go to America, planning to migrate to America, medyo mas mahirapan tayo. And in fact, na-experience natin yan 2016 to 2020. No? In fact, na-threaten pa ni Donald Trump no, yung ating BPO industry kasi di ba, karamihan naman ng ating mga market niyan is in the United States. No? Ang ayaw kasi nilang mangyari yung trabaho na para sa mga Amerikano ay napupunta sa iba, no? Especially sa mga immigrants. No? Hinuon sumala ni Beleno, dili matud pa maapektuhan ang alyansa sa Amerika ug sa Pilipinas ilawom sa administrasyon ni Trump. Ilabi pa nga init ang tensyon tali Pilipinas ug China sa West Philippine Sea. Actually, walang problema with the alliance. No? Kasi regardless of the administration naman, meron naman tayong mutual defense treaty with the United States. Yung tanong na lang natin would be the quality of the alliance. Usasab daw sa lantawon ang mga pulisa nga ipatuman ni Trump pag-abot sa hisgutan ng ekonomiya. Si President Ferdinand Marcos Jr. nagpaabot sa iyahang pagtimbaya kang Trump. Ihamatod pang ginalantaw ang pagigiusa kang Trump alang sa kaayuhan sa Pilipinas ug Amerika. Naglaong si Marcos nga magpabili ng alyansa sa duha ka nasod. Kauban, si Jojo Solarte sa kamera. John D. Esteban. 1 Mindanao.